Kabaw ba ka? Yeah. Bright kay kong iring. Sa ka-bright kong iring, matingala lang ko siya mutubag sa mga tawag sa telepono. Grabe ka bright sa kong iring dito sa balay. Bright na yung iring, no? Ano man? Layo ra kini yung iring sa kong iring, Bart. Ha? Akong iring. Oh. Pag mata na ko sa buntag, breakfast in bed. Binuang wala. Napay kape. Siya yung magluto. Ya, ganun. Agis. Kulba ang iring, di basta-basta. Bright na gani sa kong iring na. Sus! Kanan yung mga iring? Layo ra kayo na sa kong iring, oy! Ha? Kasi layo ra kayo among iring sa imong iring? Ito. Oo! Kababa mo nga ako ang iring. Igo na lang maglingkod-lingkod sa balay. Binuang wala maglingkod-lingkod. Pula na kinay mong iring. Layo na sa mga iring. Mga iring na ako. Tubag sa mga tawag. Yung iring. Maglutog pagkaon. Anong bright man na yung iring sa mga abi? Oo, alangan, human naman yang trabaho. Sana'y manglimpyo, manghugas og plato, manglaba. Manglaog pa sa mong manok. Gani. Ay, biglang kay. Nag-text akong iring. Nagingon dali oh. Pauli na sa balay kay ang imong kabaw ni katkat na pon sa bayabas. Ay. Asa ko?